As of July 14, 2020, 57,545 cases na. Samtang 1,600 ang nakalas o 20,459 ang recoveries. 5 ka mga barangay tanod sa barangay Poblacion Dakbayan Talisay gipaubos una sa quarantine bisan kung gipaabot pa ang resulta sa test sa ilang kauban nga namatay ni atong miaging semana. Si Lian Singkulan sa report. Balik operasyon na ang Barangay Hall sa Poblacion. Kini human gipaubos sa lockdown ni adtong Sabado ug Domingo. Matod ni Barangay Kapitan Edward Alesna, ila kining gihimo human mitaliwan ang usa ka barangay tanod sa miaging semana. Ang maong barangay tanod gipaubos sa swab testing, human gidala sa ospital kay naglisod og ginhawa. Apan giklaro ni Alesna nga ang mitaliwang tanod aduna nay daang balatian. Kanang gastroenteritis problem niya sa doon na siya internal bleeding. Sa iyang ulcer ba. Dito siya namatay sa Talisay District Hospital nga protocol man jud nga kinahanglang i-swab test. Gidugang sa kapitan nga ang ilang pagsira sa Barangay Hall pagpangandam lang samtang nagpaabot pa sa resulta. Mihimo usab sila og disinfection og contact tracing diin 5 katanod ang gipaubos karon sa quarantine. Kung magpositibo man ang mitaliwang barangay tanod, ipaubos usab sa swab testing ang mga adunay direct kontak kaniya. Pila rin sila kabuok mga tanod nga na kontak niya katong gako nga alsa niya pag hatod sa ospital nga kuan katong ihang tibok pamilya apil sa among kuan quarantine sila ron. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.